Deadline alang sa renewal sa business permit sa Cagayan de Oro City, Gilugwayan. Nakatutok si Clyde Macascas. Giaprubahan na sa City Council ang hangyo sa business sector sa Cagayan de Oro City. Nga lugwayan ang deadline alang sa renewal of business permit. Na-extend gikan January 20 ngadto na sa katapusan karong Enero ang renewal sa business permit. Upon the request of the Oro Chamber o Misamis Oriental Filipino-Chinese Chamber of Commerce, nga tungod medyo na pikihan sila sa oras, giabot sa amo during the session, iaprubahan namo. Sumala pa nga duna kuno'y pagkalangan sa pipila ka mga negosyante sa pagbayad sa ilang buwis o paglihok sa renewal sa negosyo tungod na sab sa ilang gigastuhan kaniadtong Yuletide season. Dakog ikatabang extension, labi pa sa mga gagmayng negosyante sa syudad nga makaapas pa sa renewal nga walay multa. We are happy that we were given extension actually, and we are thankful to the City Council for that. And I hope that it has helped and our small micro businesses that they will really file their business permit this year with the extension already given by the City Council, by the city. Sa datos sa City Treasurer's Office, 25% sa mga negosyo kuno sa syudad ang wala pa narilisan og business permit. Ang kaning porsyento nga 25% nga kulang, mao na lang ni siyang wala nato ma-issuehan og business permit. Pero dili na ingon nga 25% na lang ang wa pa kabayad. Mas lesser pa ang wala na lang kabayad. Hinuon naabot naman kuno nila ang target alang sa tuig 2018 nga mas taas kumpara sa milabay nga tuig. Halos kada tuig gina-extend ang renewal sa business permit. If they can really extend it up to, they really make it that we will file all our business permit on January 31 so that we don't keep on extending. Sa DILG ko di man pwede. Tama na siya, 20 days specific na sa ilang local government code only until January 20. Hangyo na lang karon sa Oro Chamber ingon man sa lokal nga panggamhanan sa syudad ngadto sa mga negosyante nga pahimuslan ang mga extension aron dili mamultahan pag-abot sa deadline. Uban si James Yap sa kamera. Ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.